Surprise! Hey, sarap mabuhay sa mundong ito. Sa amo ang buutan na igsuon og way libog. Maski kapila ka na atake, pero nalagpasan nimo kay tungod walay imposible sa Ginoo. Kami permit jud mi mabalaka nga magigsuon every time na atakihon ka. Mao na nga nagaampo mi permi na malagpasan nimo ang tanan. Palangga kayo kanamo ug naara mi permi nga anda mo suporta sa imuha. May pagsubok pa at minsan may bagyo. Ego's Flower Shop, delivering happiness. Sir, good morning. Si Jake, sir? Alin sunurin? Namang kistorya dia? So, unsa oras ang duty, sir? Alas 8. Kisa mga ka-igso nimo? Namo gyud isa sila nga nagpa-deliver dire. Pero ikaw na magbayad sa kuan? Nay pero nun? Asa man sila karon, sir? Hawaii sila. So, kuan bang god? Na sila gi pato dire, wa pabayarin nila. So, ikaw na sa magbayad? Sige, sir. Paki-check lang mo, sir. Hindi naman ka mapanyad na rin. Paki-check lang ko. Palong mo. Sige, sige. Kampi na? Surprise! Happy birthday! Maligtayong batik sa iyong kaarawan. Happy birthday, happy birthday. Sa'yo kayong birthday ba? Mga ginakaangay mo, duty ron ba? Birthday, Happy birthday, sir. maligayang Birthday, sir. Yan, duty kan double pin, ha? Yung buntag o happy 37th birthday. Laila Daimi, ako na si MM. Kani si Abby. We're from AMD Ghost Flower Shop. So nami diri karon para maki-celebrate sa imuhang birthday. Pinaagyan ng sorpresa. So kabalo naman siguro pag kinsay gahatag, no? Ilahin mga sir. Sana all. Or basig ex ni mo, sir. Ilahin. So nasa yung mensahe pero usan ako basahon. Kantahan sa kanamong happy birthday. Happy birthday to you. Kanta si Papa. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle, sir. Yay! Happy birthday! Sorry, sir. Patawa na ba? So, nasa nila yung message. Anak sila. Sa amo ang buutan na igsuon og way libog. Baw, daghang salamat sa atua. Sa atuang labang makagagahom sa tanan na nakaabot ka sa anang idara. Maskin og daghang pagsulay ang naabot sa imuhang kinabuhi. Maski kapila ka na atake, pero nalagpasan nimo kay tungod walay imposible sa Ginoo. Kitang tanan naapay purpose sa kalibutan. Ug daghang salamat sa atuang Ginoo na nag-abot ta ana nga idara. Ug unta tagaan pa ka sa og taas na kinabuhi ug himsog nga panglawas. Kami permit jud mi mabalaka nga magigsuon every time na atakihon ka. Mao na nga nagaampo mi permi na malagpasan nimo ang tanan. Buutan kaayo ka ug walay libog na pagkatao. Ang pingi imuhang lawas permi kay maura nay capital in town. Ug halos tanan tao concerned sa imuha. Palangga kayo kanamo ug naara mi permi nga anda mo suporta sa imuha. Ug maski layo mi nagaampo mi permi na ubanan mo kanunay sa ato ang labaw nga makagahom. Ug kabalo ko na palangga pug ka sa imuhang mga workers.
ug busing kay buutan man kaayo ka. Padayon sa imuhang kanaat from Judith, amping kanunay sa lawas kay maura na ato ang kapital, o maglikay sa makadaot sa lawas, dili mag-abusar o magpasalamat sa Ginoo sa gihatag na kinabuhi. Mang happy birthday, may paglawas lang ug sa kinabuhi kana ra para mauban na siya sa taas ka panahon. I love you. Nya walay birthday kiss diha. Ang ano mo lang, sir? Birthday kiss, ma'am. Hilak na manuon ka diha, good. Birthday kiss. Okay. Ikaw lang daw sa may ingon ni mo. Alay, ano lang? Kay Dudo, happy birthday kay Dudo. Anak niyo? Ano sa ingon ng papa ni mo? Sige na. Mas kuya lang. Sige na. Sige na, birthday wish dito pa. Hindi ko. Ako na isa. Nagasam ko. Samot po di. Nagpadalaan sa akong mga ison. Kaya salamat. Sa akong mama ug sa kuwan. Akong nasgawas. Wala sila nagkuhan sa kuwan. Pabaya. Morto, salamat. Sila. Salamat. Sa'yo ka isbuntag ipahilak, no? Nag-request mo sila, pasayawon daw ka. Ay, di ba? Sayaw. Sige, picture na lang. Happy birthday! Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyawan sa ilang taktika, kaysa permero iprang kanila. Pero sa ending kalit kang masorpresa, kay grabe kabungga ang giandam nila. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola,